Sara di ko palitan ni Kuya Diesel na naglato-lato. Ibuhat na lang ako tanan. Nagsilig na ko. Nanghalay na ko. Nagluto pa ko. Tapos nagpalimpyo pa siya ko siyang di mo under nga motor. Unsan man nakabati mo dre? Nahubag naman na. Ano nagdili mo? Ubag ako kamot, kay dako kaya imuha kay gamay man kayo. Sos, kabisi krane. Matas na teaching bay. May mga lato, ako ulo. Di ba gusto lang pairam? Tulog ko si Kuya Diesel bay. Magpapalit ko. Bagka pa mang kuanane ba? Spark plug. Bagong carb. Tabutso. Kickstarter. Oh, mangyapon under. May problema na eh. Mukha pa ni Stephen. Oy, nagkablong nagkuhan ta diri ah. Dapat patapin. Sige, pasingit diha pen. Patano ni oy. Problema na eh. Unsa ka pen? Si magpasingit. Kablong di sapot ta sa motor. Pilapil bug ka. Makarkado na kuya. Yung mga lato. Ako wala. Di pa dyan mo pairam sa kuha. Alangan siguro imong mga barkada dito. Buntag sa'yo, magtabang-tabang na. Pagkagabi magkuhan, sa'yo matulog. Ikaw, sigag lakaw-lakaw, sigag internet, ang imong kwarta, giipon pa nimo. Potos lagi palitan sila. Kaya na sila giipon, kwarta ikaw, di pagid ka masugo. Diyos, gahay pag-ulo. Sige daya. Lata ko lato-lato. Binatan lagi ko. Tamang kog plansya. Tamang kog hugas. Basta palitan lang ko og lato-lato. Magtabang-tabang ug magbinutan. Bisa jud ko nig maayo. Palitan ko ko disir og lato-lato para di na ko nila sa wayo nga way lato-lato. Amis na ko bay. Matik. Pa. Tapi alam sa pika. Karon di ko palitan ni Kuya Diesel og lato-lato ne. Nanilig na ko. Nagpamis pa jud ko siyang ligid. Na di mo andar. Ay, salamat. Duha na lang jud. Palitan jud kong lato-lato. Kulang eh. Uy, way kanan bay. Nagluto gulong karon bay. Para pag-abot ni Kuya Diesel kay kaon na si Lixo. So, palitan pag taglato-lato, kanunay. Sara di ko palitan ni Kuya Diesel na naglato-lato. Ibuhat na lang ako tanan. Nagsilig na ko. Nanghalay na ko. Nagluto pa ko. Tapos nagpalimpyo pa siya ko siyang di mo under nga motor. Sara di pa ko palit yung lato-lato. Gamit na kayo mo guna itong lato-lato mo. Katunang gamot.